Pag-abot ni Vice President Sara Duterte sa General Santos Airport pasado alas 12 sa udto kagahapon, dayon kining midiretso sa Glan Sarangani. Nagpaabot siya og pahasubo og naghalad og pag-ampo kauban ng pamilya sa mga namatayan sa magnitude 6.8 nga linog niadtong Biyernes. Unang gibisita ni VP Sara ang mag-inahan nga una nang nataho nga missing ug niadtong Sabado lang na-recover ang patayng lawas nga natabunan sulod mismo sa ilang balay gumikan sa pagdahil sa yuta. Gibisita sab ni VP Sara ang usa ka negosyanteng namatay human maigo sa bakal ang ulo niini atol sa linog. Gikumusta sab ni VP Sara ang mga naospital tungod sa linog. Nagpaabot sab kini og financial assistance sa pamilya sa mga nasamdan ug mga namatayan. Office of the Vice President, nagdala kami ng financial assistance sa mga injured na nandoon sa hospital, admitted sa hospital, and sa family ng mga namatayan. And susunod din yung galing sa Office of the Vice President Satellite Office na mga food relief items para sa ating mga kababayan dito sa Sarangani. Una miadto sa airport pauli, pasado alas 4 sa hapon kagahapon. Gibisita sab ni VP Sara ang haya sa tulo ka namatay sa linog sa General Santos City sa usa ka punerarya aron magpaabot og tabang og pahasubo sa pamilya sa mga biktima. Sa interview kang VP Inday isip Education Secretary, nahisgutan niini nga nasa 100 million pesos ang kantidad sa nadanyo sa mga eskwelahan sa linog. Gikatakda sab nga magpahigayon ng DepEd og stress debriefing para sa mga naapektuhang estudyante ug magtutudlo. Kahapon, na-discuss natin ang stress debriefing para sa ating mga personnel and learners. And unahin muna natin ang pag-instruct ng blended learning program. So, pwede munang mag-asynchronous ang ating mga paaralan doon sa mga affected areas na meron pang takot ang mga teachers or mga estudyante natin na pumasok sa eskwelahan dahil sa trauma nila. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.